usa na kabuhi nga timailhan. Gihulagway karon sa abogado sa negosyanteng si Kaiser Tan nga si Attorney Francisco Amit Jr. nga usa ka desperado nga lakang sa kampo ni Michelle Lim Go ang ilang motion to suspend proceedings batok kaniya. Human kini malutsi og warrant of arrest sa Regional Trial Court kon RTC Branch 59 sa Dakbayan sa Toledo sa kasong large-scale estafa. Gawas niini ni file usab ang kampo ni Go og motion sa pagbakwi sa warrant of arrest batok kaniya og laing motion sa pagpahigayon og laing preliminary investigation sa kasong iyang giatubang. Gidungog ang naasoy mga motion sa RTC Branch 59 kagahapong adlaw. Matud ni Amit, gitagaan sila og tulo ka adlaw sa pagsumiter sa ilang mga position papers may tungod sa lakang sa kampo ni Go. Kahinumduman nga gipasakan og kasong large-scale estafa si Go og laing duha ka tawo tungod sa pasangil nga namiktima og nang scam kini sa ilang mga kliyente. Gihimug-atan lang ni Amit nga way kamatuoran ang pasangil karon ni Go. Nga wa siya makadawat og supoy na kalabot sa iyang kasong giatubang. Sanglit aduna sila certificate gikan sa Ormoc City Post Office nga ginawat kini sa iyang kampo ni adtong Nobyembre 28 tuig 2022. Pinaagi sa iyang representante nga si Albert Sakay. Padayon karon nga gikwestiyon ni Amit ang wala gihapon pagpatimaw ni Go kuno galing inosente siya sa kasong iyang giatubang. Para lang motion for consideration on November 28 na diha 29. Today. Nadawat ni Michelle nadawat sa akusado ni Michelle Gutso. Nadawat ni Michelle Gutso ang among motion for reconsideration. Okay. So buti pasabot ni atong higayuna daan na sila dako nga kahigayuna nga mo submit mo controvert mo padangop na to sa hukmanan or sa fiscal's office na kaning mga pasangil niya sayop mo submit sa mga ebidensya pero iyan ning gipili nga magpakahilo. Ang tawagan ni Weber of Rights, why violation sa due process kay iyan ang kabubuton. Samtang gihulagway usab ni Amit nga usa ka paagi sa pagkuha og simpatiya sa publiko ang gipalutaw karon sa social media sa kampo ni Go nga wa kini matagay og due process sa kasong iyang giatubang. Gingon aduna usay mga gipakatap sa social media nga giyong nakabayad na si Go ngadto ni Tan butang nga way kamatuoran matud ni Amit. Nakapangutana usab si Amit nganong dili na usa ka chief finance officer sa usa ka kompanya sa sakyanan sa Dakbayan sa Sugbo si Go. Human kini malutsi og warrant of arrest sa korte kuno galing tinuod kini nga inosente sa iyang kasong giatubang. Kinuray ana, wa na ma-terminate. Wa na ma-terminate. Naabri termination letter nga patras. Ang ila paggingon, wa ma-terminate. Ang ila paggingon, ni-resign. Asa ang resignation letter? Ipakita ano kung tinuod ba? Kaya ni-resign man siya niadtong November. Ipakita ang resignation letter. Pero ang question is, ni-resign dun hay after na nigawas tong Warrant of arrest. Sa pagkakaroon nagpaday ng offer sa kliyente ni Amit sa paghatag usa ka milyon ka pesos sa makatudlo o makahatag og impormasyon sa nimutanga ni Go. Alang unya asay nanali niining pagkasikop. Atol sa hearing sa RTC Branch 59 sa Dakbayan sa Toledo kagahapong adlaw. Gisaway nung taog kuha og habig sa mga tigbalita ang abogado ni Go apan nagdumili na kini pagluwat og pamahayag mahitungod sa kaso. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.